guys, aha nang gitanom mag bulanghoy. So kumbati mi ni Papa Idi kay nabuhig pananom kay irong mauhi. Morning guys, nana ko dire sa Cebu. So mo ni itong bunga sa atong limonsito. So pagikan ha guys, nagmaza pa ni siya karon na. Wow. Wow, kadaghan sa mga buwak. Guys, ang limonsito nahangad sa bunga. Diyan guys, agahapon kuan dari bayabas nga apple bayabas agahang kuan dari kasama na sang giputlan kanang tambis. Pero nagya po sa bunga to ah. Ano sang giputlan dari kay nagbitay na lagi nga na ba. Diyan mo pakiton sa bayabas guys kay ni bunga pud siya. Kanang hapon isang giputlan nga hunasan, so ni bunga pud siya guys na. Ah, di ba? So ni bunga siya guys. So hapon isang giputlan na. So giputlan sa hadari, so ani sa nga na pud siya sila daghan kado na. Itong kamatis guys yung bunga. Daga tong taong guys na siya kanang padung na din siya na. Daghan kado sa og. So makita lang natin guys sunod adlaw guys mudag na natong taong. Diba maka-happy basta natin mga tinanom, maka-happy jud guys basta mumunga na. Nang harvest. Aso na kadto ingana na kay di kay na tamis. Katong kuan. So guys, duha nag-harvest sila. So ato ni gibus over kay grabe kasaba. So makalabad sa udag saba guys kay nalagi buhawaan diri bangka sa mga kilid sa bahay. Anong say mairita jigas kanang saba bitaw nga sakit sa danggan. So mo guys nang gipang harvest nila kay nangahug na magud siya guys, sayang kadto ba na. Nay ganahan mo pud nimo kaon siyang hinikula ni ganahan pud. Basta kanang hinog na laman siya. Sige stilo sige kaon no. Kay daghan lagi po ning benefits ning mulberry guys, ganahan po ni kula ni was selling ang siya nang pangharbison. Diya guys kay kuan lagi ka na Sabado lagi ron mo narbaho ko dato spikas kay daghan kadto ko buhaton dadton sa hindi laman ta mag video dani kay ara man sa baa kay na majiga hibo lagi bangka mao dinhi ang problemahan dani guys mag video ka kay grabing kasaba. So nag-enjoy po ni silang duha og pang-harvest. Kaya daghan naman yung punuan na rin guys. Murag siya man ni kapunuan na. Nagdaghan kadugbungan na. Kanang tawag ito? Tarawon kol. Diya ba dayo kanang hinog ka dayo? Kanang humok na ba siya? Kanang bayot na sa nga tanan? Naskili to! So harvest. Hilaw pa na. Kanima? Kato na kay kuan jud to sila man na. Ito na jud sa tanan. Ana. Mama kaon pud na eh. Oo. Unsa man siya do? Makaon ba kuno na guys ana. Kuan na siya cranberry. Daghan kayo sa vitamins. Kulang na lang strawberry. Amo ni ani ho na nag kuan guys kanang mukado kay nangahug na. Tawaran na ka to ha. Dalawa na dire sil oy. Toyga. Tanawa diha na ato diha. Toyga sa ka oh. Asa ra man tong gusa ka dako. Kat jud. Maabot ra niya pin. Kana maabot ra niya. Kay sayang pud mahug. Hinog da. Kuani lang kana. Oh, sabo. Kadag ka sa mong avocado.
Sus makatilaw na dyan sa bukado kaduga dyan. Katilaw na Kung napad sa'yo, nimuwak pa man ang uban. Pag hinay da, inday, sil. So diyan na guys, dagko jadi kadto si Janja. Nagtuumi sa kanang evergreen ni. So lami po itong avocado bitaw nga evergreen, kanang green ra jud siya. Diyan nakurat ko guys, habang nagtrabaho ko dito, nimbuto, na may nimbuto dyan. Mga dito guys, nangahug naman dahil ni, mahug ra dahil ni siya o kanang guwang na. Diyan sayang kadto ka ng mga hug, kay mabuak man na, nabuak siya guys, pagkahug. So guys, mang wanta kay subot na pananom, wala pa. Kasi ikaw tumuli pa. Ha? Tambok ka ba kayo na sa o? Kapag hindi pa tuloy ko dirig, lagi kayo dito. Narabay subot na rin buwa. Ano mo nga? Basa ba? Siguro pa mo nga? Oo na ah. Hindi guys, nadi ko kubasa guys, ano guys oh. Muna maghiluan kay may kubasa. Hindi guys, aha nang kita no mag bulanghoy. So kumbati mini papaidi kay nabuhig pa nanom kay erong mauhi. Ang humok na day guys kay kuan. Kuan. So kumbati guys kay labong sigig uwan, humok pa kadto ni pamirahon ni mga sagbot. Si papaidi gali wala na gamit og sundang kay humok ra di sa kadto pamirahon. So guys, naghanap man jud kadto daring dapita sa amuhang lugar kay datos pikas. Masamot na ito perte juga labong na. Diyan ato po kung mag-garden dito guys kay naman ko kay mga sidling nga dagi kan lagi sa buhol ato na itanam. Guys, nakautot. Hindi ka lang alam rin pa. Kaya pa rin mo. Sana kung nga din ay. Nakaman yung garden sa una. So dinig ang garden sa una guys. Pero Baka nakamot nga. ano okay ka? Malimit ko. Pa, ayun na pala. Basi batong bandin ko basa pa ha. Kang manuka ka ma. Sugba jud karon ha. Tayo jud karon ha. Na diha kita no magkuan guys kanang sugba jud karon ha. Ha? Gusto mo sugba ka? Ha? Gusto mo sugba? Wala ba misid an sugba karon? Diya guys kanang ang sirogwilias guys diya. Ara sang gibutangan og kanang layog-layog kay arong bunga. So ara po mo pakiton guys mo bunga na nakaadus diya. Mo ni usara ni sa kapunuan ang gitugsok. Sa pandemic pa na sa gitugsok diyan na dako nagpunuan. Kani pud guys sa pandemic pud haning gitanom. Avocado. Jara na sang gibutangan og layog-layog pud guys kay mo man ni kanamong nay maestro dari ba nga mo ko ni teknik para mubunga. Pero po nang putlan guys ug ganang hunasan. So hunasan guys ara nang katan og gamay para kanang ubos na mamunga na sirelias. Pero kani kada hunasan jud din siyang pang mutlan ng kuan. Kani hang malbiri. Kanila man wala ni putli ni kay bubunga ra man din sa gidya. Ug hunasan? Di kay hunasan may iputol. Ha? Buntag, masam. Uy pa, hinajin tanuhan ko basa in taon pa. Kaya ang kubasa guys diya, nakaadubujag. Diya tambok. Haron na sang pandaganon dari dapit. Nga sang jagahang kuan guys, haron na sang gibuha. Hay pasud sa balay. Isang ako. Sigsami. Hala na tum. A few moments later. Diya guys, kay sige lagi guwan dari diya. Gimingaw jud siguro ni sa ni Hani kay wa man sa ngari ang Hani, tanawag ng porma nang hinampiling.
Ara dyan din siya mingawa siguro ni Hani. Pero guys, ara dyan din siya kabutan. Yung tagbo dyan din pag-abot na ha guys. Kanang mingawan din yung iro ugwa pug ko. Pero mutanaw raman po ni siya mag video call me. Kita ra ba siya na. Tanaw isang porma. Lahi na po isang porma. Mura dyan ara dyan niya mingawas dyan uyab. Kay wa mas Hani ning bisita dari. Kay si Hani muwari raman to. Basta mabuhan nun mag-uban rin silang duha ni Dante. Diya kasi Bilita kay maglili raman sa dasgit kay si Bilita di man makagawa si Hani kay muwari man musung man jud na. Lagi po yung mga iro lagi nga musung pud sa laki mura pag baji ba nga musung pud sa laki. Bitaw guys. Basta uwagan din siya guys mo lakaw din siya. Parang kaluoy man siya gyang porma guys kay nang piling man siya mura man siya na luoy kaazo nang piling. Naminaw raman po na siya basta ang istoryahan kay ugasab-an pa na guys mo manguhit paglipada sa guys ug kanang mga adso bitaw mo inom tubig manguhit ja og gutomon manguhit pod basta guys mura po lagi tawo ning iro basta manguwag na sus lami jig kusi ning naong tanaw guys kanang katiguang na maguna siya pero nanguwag gihapon basta ang uwag jud guys na manung jud ang basta manguwag na sungo na jud ni siyang Hani kay si Hani daghan ka jutog anak so pila na kay anak ni Hani dahil perting daghana na ni Dante. Nya maglakaw-lakaw ras kasada, nya luoy ka na luoy ka si Dante kay na nagniwang na raban ni siya na naglaylay nang gitsahang liig. Nanguhaw day ko og kapadyas di ah. Suwahan ni pamakpakan ron kay maghimo mi og atsara kay na may giganahan sang atsara guys. So maghimo ta og daghan. Nga na yung murag nahinog na hapit. Daghang kadong gilamian. Gilamian po ang ugangan ni Juan, mama ni Dijin Burs. Nagpada ko ng Dijin Burs dito sa dalagit. Diyan na yung mga silingan namong aning message ba. Nag-atsara ba ko ko. So wala mag tsara lamang ko guys. Maado na laman ni pang pansit. Ito guys. Mado na laman ni pang palitog sudan. Yeah guys, sapit na rin sa mahinog dia. Lami na ni siya kay nami-establish na ang asara. Hindi na kailangan na sukal. Panegosyo guys, nanapoy mo order og moron diha. Order magluto na pug og moron guys. Moron og mga sudan. So mag-post ra ko sa Facebook guys. Maado na laman ay panginabuhian ba. Maado na mga nay panggastos kada adlaw. Diya guys, di na mo napakita nung unsahon ni pagluto kay sila mo balik-balik og video og luto. So thank you for watching guys. Amping ampo tanan. Love you all.